Mga higala, kumusta? Niya kita niining atuang Sibyang Binisaya nga niya nahiluna sa Hamilton, New Zealand, o kining atuang Sibya gidisenyo kini alang sa pagtubag sa mga pangutana o mobagdok usab kita sa mga isyu nga masangit sa atuang lungsod. O ini higayuna akong sumpay ang nahibilin ni atong unang semana nga naghisgot kita mahitungod sa kaso ni Peter Ellis nga kaniadto gikumbikto kini siya sa kaso nga child sexual abuse niadtong 1993 ug hangtod gyud sa katapusan siyang kinabuhi iya yung gipanalipdan nga siya wa gyud makahimo sa maong salaod nga pasaka bato kaniya. No, gani wa man gyud siya mo apil, wa siya mo attend dito sa kining gitawag og hearing dito sa parole board nga himuon unta siyang parolado. Ug niadtong tuig 2000 gibuhian siya, naserbisyuhan niya ang sentensya nga gipahamtang kaniya sa hukmanan. Ug niadtong 2019 perti nandugaya sa panghitabo, niadtong 2000 naserbisyuhan na niya ang iyang kaso ug niadtong 1993 siya nakumbikto. Apan niining 2019 ni saka siya dito sa Korte Suprema aron mabalitad, aron masalindot ang iyahang konbiksyon niadtong 1993 nga gani iya mang naserbisyuhan hangtod sa tuig 2000. Niadto sang higayuna sa tuig 2019 namatay pod kini si Peter Ellis sa kagwango na. Ug doon na sad siya gitangkel-tangkel nga sakit. Ngayon na to nga mulo ba? Kakulian sa panglawas. Namatay siya na itong Septembre 2019 o ang hukmanan wala mo sagad gini mahitabo god kung mamatay na ang usa ka petitioner, ang iyahang kaso gang issues labi na ng mga criminal issues mamatay uban kaniya. Apan ing higayuna wa manumbaling ang Korte Suprema kung namatay na ba si Peter Ellis o wa ba. Padayon kini nilang paminaw dito sa hukmanan, sa taas nga hukmanan dito sa Korte Suprema. Ang katuyuan niini mao kuno ang gitawag nga interest of justice alang sa katuyuan sa katarungan ni hustisya. Muna nga sustinihan, sigihan pa nila og utingtay ang kaso bisag patay na ang petitioner, bisag dugay ra ang konbiksyon niadto pang 1993 ug bisan pa nga ang akusado ning serbisyo na sa iyang sentensya niadtong tuig 2000. Muna nga niyaning Oktubre 2022 ining tuiga mga pipila lamang ka semana nining atong Sibya ang konbiksyon ni Peter Ellis niadtong 1993 di salikway sa Korte Suprema.
pinakauna kini nga kaso sa New Zealand nga gitawag og posthumous conviction nga gi-quash kining quash og in English kini nga karaan nga kung hubaro nato sa Binisaya gisalindot ba og pinakauna kini nga kaso nga ang petitioner o kadtong ning pasaka og apelasyon namatay na ug ang iyahang giapilar nga kaso giserbisyuhan na niya perti nandugaya ug ang conviction gipakanaog niadto pang 1993. So doon na dinhi gitawag og time issues na ay panahon nga gilakangan. Kay kinigong procedure or pamaagi sa hukmanan kuan man gud ni gilatid man gud ni sa mga panahon kanus ka mo file kanus ani siya desisyonan pila ka tuig hangtod ang imong katungod mo apilar ingon ana ang mga technicality diha apan kini ang time issues walay panumbaling sa Korte Suprema dinhi sa New Zealand. Ang katuyuan ko no nini mao ang interest of justice. Moto'y gitawag og posthumous conviction nga gisalindot. Ug niadtong 2000 gibuhian man siya og ning serbisyo sa iyahang kaso, iyahang salaod nga nadesisyonan sa hukmanan. Usa ni sa mga problema sa prinsipyo sa balaod nga gitawag nato og res judicata. Ang res judicata mao ang paghatag og respeto sa usa ka desisyon sa hukmanan nga ang kaso nga nahumana dili na siya ukban. Di na nakandugon. Muna nga ang kining kasuhan ni Peter Ellis lahi kini kay video ning liko ni gamay sa res judicata nga unta papahuwayo na ang kaso nga nasulbad na aduna na desisyon o aduna na gitawag nato og giserbisyuhan naman gani mingguwa naman ganing akusado. Pero kining res judicata mamahimo de kining balit-aron. Ubos sa prinsipyo nga in the interest of justice. Muna bisag nakapahuway na ang kaso or dugay rang nahuman pwede pa day gid siyang ablihan. Muna ang mga kalahian sa kaso ni Peter Ellis. Pero tipan nga ang kaso ni Peter Ellis gisalindot sa hukmanan ang konbiksyon ni adtong 1993 gumikan sa teknikalidad wala man lambigit sa desisyon sa Korte Suprema ang pagdeklarar na si Peter Ellis wala makahimog sa laod lahi man ang konbiksyon niya gisalindot gumikan kay wa gyud nimo mabuhat ang salaod or gisalindot ang conviction gumikan kay adunay mga ginagmay or mga teknikalidad nga ebidensya nga na nadawat or gibasa nga di unta to angay basahon no. So ang pagsalindot sa kaso ni Peter Ellis nga namatay na ni siya dili kadto mahitungod sa deklarasyon sa korte nga siya wa gyud makahimo sa salaod kundili adunay sayop ang proseso nga gisunod niadtong panahon nga siya gikumbikto niadtong 1993. Mo kini ang gitawag nga in the interest of justice nga prinsipyo kini sa balaod nga mamahimo pang utingkayon ang butang nga nakapahuway na unta sama ining kaso ni Peter Ellis.
Sumuni ang tubag sa usa ka kahibulong ug nganong ning katap man sa pamantalaan si Peter Ellis mga nilabay mga semana o nganong nadesisyonan man ang kaso nga wala naman unta siya lupad naman unta to sa laing kalibutan ha sumo kini ang pamulong sa pinakataas nga hukmanan nga adunay tawgo na to nag-ung-ung nga hustisya nga angayang utingkayon angayang tagaan og pagtagad interest of justice mo kadto ang kaso ni Peter Ellis ug hinaot ko nga aduna kitay nakatuna ni anang kasuhan ug isbog kita ngadto sa usa ka union representative nga matud pa niya attorney sa imong usa ka opinion miingon ka nga anomalous ang strike during the midday. Ang employment law attorney nagtugot man sa pag-strike. Busa, ang opinion mahitungod sa anomalous strike during the midday, walay basihanan, attorney. Salamat nining imohang pagpadayag sa imohang pahayag nga mura gitakuban nimo gisininaan nimo pangutana. Timan nga wa ko mo ingon nga ang strike maoy anomaloso. Ang akong giingon nga ang paagi sa pagsugod sa strike maoy anomaloso. Kaya gimuhang lileon sa di pa mo pasaka og strike, sa di pa mo pakanaog ang union og strike, adunay isumitir nga notice of strike, dili ba? Ug dito sa notice of strike, doon na say mga gitakda nga panahon, lugar, ug uban pang mga detalye nga mahinabo panahon sa strike. Ug gani ang akong opinion, dili mahitungod sa strike mismo, kundi ang pagsugod niini panahon sa udtong tutok. So mo na nga kining mga alisto nga mga abogado sa employer, mga kumpanya, mga in-house lawyers, mga alisto ni sila mangita ni sila, tanaw nila ng notice of strike. O dito sa notice of strike, ila dayon ng na to, supakon, doon na mo submitin sila ditong objection. Objection nga, dili pasugoron ang strike sa udtong tutok. Kung magsugod ang strike, sa first hour of work, sa una yung na to, oras ba? Unang takna yun sa trabaho. Magsugod og alas 8 magsugod. Ano maluso kining pagsugod og udtong tutok? Ang akong opinion gumikan kay sugdan usa nimo ang trabaho, ha? Unya imuhang putlon sa udtong tutok. Timan nga aduna dihay imong gisugdan nga imong biyaan. Sumunay akong giingon nga anomaloso kana nga pamaagi. Ang strike mahimo na siya naa nas balao dapat ang pagpatuma ni ana ngadtos mga adlaw or sa pizza or sa kining oras mo nang akong giingon nga anomaloso ug ingon anaon pagpadagan mo na nga ang remedyo na object dayon sa notice of strike nga udtong tutok magsugod. Kay pasuguron pa nimo ang empleyado, bot pasabot imong iamong ang publiko sa inyong strike. Pinaagi sa pagsugod og dayon pag-undang. Ehemplo, kinirong tren nga nagdagan. Unya sa udtong tutok pahunongon nimo kay ang operation has to stop.
Pero wala na, tuan ay pasahero dito nga naghuwat. Ha? Mga luto, tuslas kainit dito. Or uban pa, sama nining mga bus o kanang hospital. So ingon na ang pamaagi sa paghuna-huna nga dili na kinanglang objeksyonan na yun na basta magsugod og untong tutok. Mag-strike, okay, strike. Pero ayaw nag-iamong ang publiko pinaagi sa pamaagi nga magtrabaho sa sugdan usang trabaho unya putlon dayon murag imong inat-inaton. Na wala magkining ko iba. Muna kong giingon pero ang strike dili na maloso. Ang pagsugod lang niya na sa strike sa mga putlo nimo ang trabaho sa untong tutok. Adunay kaso dinhi nga gikan sa usa ka legal advisor nangutana ubos sa Section 177 Immigration Act of 2009 ang immigration officer aduna may gahom pagkanselar sa deportation order. Unsa may mahitabo niini? Nang mahitabo niini nga kung duna na deportation order, buti pasabot, mamahimong ang kadtong tao ning apilar na dito sa IPT, Immigration Protection Tribunal. Unya, ang Section 177 nag-ingon man nga ang immigration officer adunay gahom nga mo kanselar niadtong deportation order. Ang pangutana, unsa may mahitabo niini? Ang mahitabo nga ang apelasyon dito sa IPT ma-terminate sa automatic. Pinaagi sa pagpakanaog sa cancellation ubos sa Section 177. Imane nga ang pulong sa Section 177 nag-ingon may cancel. Kana siya buti pasabot nga adunay gahom ang immigration officer sigon sa iyang kinabubuton. Gitawag sa in English nga discretion. Na karon kay discretion man unsa may paagi niini. Ang paagi niini nga walay katungod ang mga abogado o ang mga gitawag nga legal advisor, kining gitawag immigration advisor nga mopasaka og cancellation kay discretion man sa immigration officer. Buti pasabot nga wala say right to apply cancellation. Okay, siya ra may magbuot kanus amang iyan ning ipakanaog ang cancellation. Kung makit-an sa immigration officer nga dunay humanitarian issues, dihang higayuna mamahimo niyang kansilahon ang deportation order. Pero lagi kay wala may right to apply cancellation of deportation order, timan nga wala po'y katungod ang immigration order sa pagdumili kung dunay application for cancellation nga gisumiter ang mga abogado. Muna nga kung mo-file ko og application for cancellation of deportation order, di makaingon ang immigration nga wa mo'y right mo apply. Tinood, wala may right mo apply. Kay discretion man kana, ikaw may magbuot. Pero wa po kay katungod nga imong i-refuse kung mo apply mi. Wala di dako kayong technique nga diskubrihonon pa. O ato pa kining tagaag pagtagad kining kaso nga gisawan karon sa gisawan gamit sa tibuok Commonwealth countries, kahiusang mga nasod. Kining gitawag nga Barnett case. Barnett patok sa Chelsea and Kensington Hospital.
nga adunay tulo ka tawo nining higayuna nga nahinabo kining kasuhan ni adtong 1968. Kung nganong importante ning kasuha gumikan kay kining kasuha hangtod karon buhi pa. O ang sustansya nining kasuha mao ning gitawag og causation. Nga issue man ning causation sa kaso nga negligence nga gitawag og torts cases dinhi sa Commonwealth countries. Kining causation mao kini ang gitawag kining prinsipyo sa mga hinungdan. O kining kasuha nga Barnett, Batok or versus Chelsea and Kensington Hospital, mahitungod kini sa tulo ka tawo nga nanginom og tsa. Perti nilang lado kong tsa. Giuhaw tingin ni sila, gikaslaang. Apa nagsuka-suka ni sila. Human nag-inom og tsa. Unya, tungod sa balatian nga di na gid nila mapasan ba. Ilahan tinae sa pagsinuka mura nagmahabwa. Daga ni sila dito sa Kensington Hospital. Chelsea and Kensington Hospital. Unya, pa-admit ni sila dito sa emergency department. O dito, ang nurse, giingnan ang nurse sa doktor, nga kini sila papulia lang ni. Kay pwede raman adto sa ilahang doktor. Kaugalingong mga GP nila, general practitioners kanang mga doktor nila dito sa ilang klinika. Ug tuod man, ipapauli sila sa nurse o namauli na sila. Apan ang nahitabo nene si Mr. Barnett, human sa 5 ka oras, namatay ni siya. Nanginom ni sila sa mga alas 5 buntag. Pero muinit ilang tinae. Unya, sa mga alas 8 dito, dagan sila sa ospital tungod sa makalilisang balatian. Namatay ni siya mga 5 ka oras, mga alauna siguro, alas 2 ba? O mga paniudto, anang adlaw. O dito na palgan, sa mga Commonwealth countries, doon na may gitawag nga coroner's court. Usa ka tribunal kini, hukmanan kini nga dito madesisyonan, ay mga daghang eksperto diha, dito madesisyonan ang hinungdan sa kamatayon. Si Barnett, ang hinungdan sa iyang kamatayon mao ang taas nga arsenic nga iyang nainom, nga arsenic poisoning. Kining mga hilos ilaga ba nga doon natin ngayon nagsagol na dito sa ilang tsa, mutoy iyang nainom. Apan ang hukmana ni ene mengingon nga dili angay manubag ang Chelsea and Kensington Hospital. Kay dili matangkod, walay koneksyon ang kamatayon o kadtong negligence sa ilang doktor. Na? Ang connection sa kamatayon kinahanglan sumpay ngadtos negligence. Ingon pas coroner's report nga tungod sa kataas sa arsenic poisoning nga ilang nainom ni Mr. Barnett dito sa lawas, mo'y hinungdan nga namatay siya og matreat man siya or matambalan man siya o dili, kadtong amount, kadtong gidaghanon sa arsenic poison nga naa siyang tinae, makapatay gihapon kaniya. So dili panumbaling kung uli ba to siya or matambalan. Kung na-ospital man to siya, adto gihapon kuno to siya mamatay sa ospital. Mo nga dili
itangkod, walay koneksyon ang iyang kamatayon og ang kadtong pagpapauli, katong giingon nga pauli lang mo dito og pakigkonsulta dito sa mga doktor. Apan kining atong higayon natapos na usab. Daghang salamat sa iyong pagsunod nini. Ako moingon nga kung buot kamong magkinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay. Kini si Paul Alforque, ang inyong abogado ug manlalaban dinhi sa nasod sa New Zealand alang sa mga Bisaya. O hangtod sa sunod, ako nang hinaot nga kamo anaa kanunay sa piskay ug kahimsog sa panglawas. Daghang salamat.